Alas 8:33 sa itong oras. Ito pa rin po ang Tabang Tanil ng bawingan na dimbol. Ulo siya mga Bernie Bitok. Siyempre, kasama niyo rin ang pinaka-feeling ang Tabang ang gwapa, Maria Filingera. Ako lang may singer. Oh yeah. Sorry. O gani ako lang ha. Para sa atong tabang mga hilas, ang atong story. Wala yung dili si Renaline nga 21 years old, adunay tulo kauyab. Effects. Tulo kauyab iyang classmate, nasa usa ka minyo. Nasa uyab sa online. Grabe tong babae na to. Ang problema karon kay boros siya. There is positive sa pregnancy test. Yes, ni F ang iyang pregnancy test. F ni positive, ni Fasar. Pregnant. Ang problema karon sa niya, kung may bawaan sa minyo, I'm sure, di na pwede kay minyo man to. Ang online samot na, so undang ang sustinto. Unya kung kanimo padulong kaning kuan, si estudyante, yung classmate, diba? Di pa nakabuhi. Ay! Karon pa ka nagproblema ha, nga nanay ko. Na positive. Sige nga, saan nga yung cellphone natin, 0935, 0937-3735-674. 0937-3731-674. So, busab din natong kuan ba? Wala, malitim yung ganina. Amo din. Muna diha, day, sa dula, sa gugma, wala pasokad nakadaog ang bai sa mga lalaki. Da. Really? Muna inyong timanan, imo na lang jud na ipaangkon sa imong classmate. Ayaw na lang siya na problema ha. Ang wala pa niabot, kana lang sa ang imong problemahon karon. Dan din sa impeccable. Impeccable. Ha? Impeccable nga no. Ayaw nga. Ang tunay na kagandahan nasa ugali, hindi sa maputing binti na nadala ng shorts na maikli. So may labot ni naman yung shorts din ha. Okay. Bern, paliw ko pa yung Great Ann sa Great Ann, mga tauhan na sila Sir Dito Buki. So daw? Ano? I-greet lang sila Kapgo Nato, Joe og si Jason Anyana na na-birthday from Renren. Thanks Bern. Maraming salamat din. Thank you. Katong mga nag-text sa akong personal number, wala diha akong cellphone. Nabilin siya sa balay. May galing kay wala ko yung mga sikreto nga text message, di na kay kumadlok mabili. Confident na. May mo ng mga bana nga na tinaguan kay mo U-turn yun may galing. Uy, balikan yun. Tita B, Brother B, og Maria F. Mao ni akong matambag sa yahaday, pagbaton og delikadeza, babaeng buhat ka. May unta og mapagabaan ka, ha? Grabe ka. Tao pa ba ka? May pa-seminar ka sa Bitok-Bitok University. Si Mars Denny sa taga Balulang. Gidamay pa nimong dito. So, umurag ikaw, dog yung makatabang, brother. That's we called karma. Karma ba'y tawa na? Dili mo ng resulta sa kama. Dili karma. Ang tambag niya, dapat magpakatotoo siya. Loy kayo ka, babae ra baka, uwag-uwag manggod. Hoy! Grabe mo ka. Bakba ni mo ha? Straight to the point? Kusog man mudula og panit na babae. Ha? Kusog man mudula og panit na babae. Ha, John Denny from Taguluan. Grabe mo maka-judge. Tanawa. F-girl man kayo na siya, idol oy, ulawan siya. Guards ko idol sa mga naminaw diri sa Palalan, Lumbia. Usang auntie na maligya og quick galarunlog ang MR sa ilang pagpamaligya dia. Sila Cole Loyens, thanks idol Django ni. Kumusta dia Django? Dili lagi magkiat dai, dapat makontento sa usa kay atong kasing-kasing isara. Kaya guys, ko ni Kuya Lindo nga natog si Maria Denny. Uy, nag-text pa man ka. Ay, sorry, karon pa nadawatan. Text pa man ka nga. Gapon na actually nga text. Dahil mao na gitawag og gugma tiorok sa lubot ming tarok. Hoy! Yuya lang. Palove? Tita B, Brother B, Maria P, mao niya akong say sa iya. Dapat may bawaan nimo kung kinsa papag yun sa imong gidala nga bata. Kay basi ni paangkon nimo sa classmate. Unya di ilaha, loy sa Denny sa Taguluan. Malamang pili na ko nasa online ang papa. Uy, imposible naman. Di nga niya masulti, kaya ang problema karon basin lagi og sa minyo, di dito siya mukha kay minyo god. I'm sure sikreto ilang mga ano, di ba? Sikreto ilang mga relasyon. Tama nga. Oh, di wala.
nga